ga puno ng yudta nya sa gawas pod. Mamalihog lang ko sa diha sa ato ang akuan English are. English nga translation. Any translation kay Bisaya maring ako ang Bible. Kay naman tayo mga visitors karon. So, wala na siguro yung magpasalamat? Wala na? This time, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Palihog ko John chapter 9. Nawala, nagakong papel. Asa na to? John chapter 9 verses 1 to 11. Anyway, na-memorize rasad na ko to. So, before ta maminaw sa word ni Lord, ako sang gi-welcome ang ato nga visitor. Taga-Amoa. No, so ni adiri ang kaning international director sa Arms of Love, si Ma'am Jess na sa likod. Welcome, thank you for coming and thank you for helping our kids. Salamat, Jamo. And then Pastor John, na si Pastor John ato sa likod, Board of Trustees sa International Arms of Love. Thank you so much, Pastor. Supposedly, siya muwali karon. Siyang gi-approach, but tingon siyang mas excited kung maminaw ni mo. Saan man ako pag-English, ani ron? So, nawala akong papel. Anyway, so naana diri. Okay, John chapter 9, verses 1 to 11. Manindog tang tanan. So, i-follow lang ko diha because I'm gonna read Cebuano dialect sa to ang kuan. So, at least na diha, no? Verse 1. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usang katawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya magtutudlo. Kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta, siya ba o ang iyang ginikanan? Verse 3. Si Jesus mitubag ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa, kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako kay moabot ang kagabion og wala nay makatrabaho. Samtang ania ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Human niyag sulti niini si Jesus nang luwa sa yuta og naghimok lapok ginamit ang iyang laway. Og gihidhira niya sa lapok ang mata sa tawo og giingnan. Lakaw panghilamos didto sa linaw sa Siloam. Kining Siloam nagkahulugan nga gipadala. Busa milakaw ang tawo og nang hilamos. Og unya mibalik siya nga makakita na. Verse 8. Unya ang iyang mga silingan og mga tawo nga nakakita kaniya nga nagpakilimo sa wala pa siya maayo. Nangutana, dili ba mao makining tawhana kaniadto kanunay naglingkod og nagpakilimos? May uban nga maingon mao kana siya, apan ang uban maingon dili, pareho lang og gitsura. Busa ang tao mitugan, ako bitaw. Verse 10, sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Siya mitubag, ang tao nga ginganlag Hesus, naghimog lapok og unya gihindhid niya kini sa akong mata og giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloam og panghilamos. Busa miadto ako og nang hilamos. Unya nakakita na ako. Sa verse 12 sila nangutana, hain man siya, wala ako masayod, siya mitubag. Magpray una ta. Great and loving Father, thank you so much Lord for this morning and for the life that we have, O Lord. We pray nga karong kabuntagon Ginoo ang imong mga pulong. Magtudlo sa kada usa namo unsa ang angayan panamo nga kinahanglang makatunan. We pray God nga dili mi mahimo nga hearer, O Lord, lamang, but we are doer of what we heard from you, Father God. So we thank you, Lord, for preparing your word and preparing our hearts this morning, O Lord, nga mapuno gayud kami. Salamat, Lord, nga walay makaikyas sa imong panalangin, walay makatakas sa imong
badlong, pagtulid, pagtudlo sa among mga pagkinabuhi. This is our prayer in Jesus' name. Everybody says, Amen and Amen. Amen. Manglingkod ang tanan mga igsoon. So, ang nagpuyo sa kangit-ngit, nakakita og dubling kahayag. Ingnan na si mong tapad, ang naa sa kangit-ngit, makakita og dubling kahayag. So those who are blind will see more lights. Sila nga naay kangit-ngit, makakita og dubli-dubli pang kahayag. Muna ako nakita samtang nagpamalandong ko ani. So I'm gonna read the scripture for second time aron nga ma-familiarize nato. By the way, ati yun ha? Be strong in the Lord always, ati yun ha? Kay daghan kayo gyud nga nag-ampo nya. May kisa may nakasala sa tiyon si milyon. Ingon ang Biblia, nahitabo ni aron mapadayag ang gahom sa Dios. Munay nindot kayo. Nindot jud kayo nang naagyo tay pulong sa Ginoo kay naman tay kalig-on panahon sa trials, no? And I thank God sa kinabuhi ni Manong Fidel. Sige jud kog ampo ni Manong tus daplin si Manong. Tagaan gina siya kinadako ang kadaugan sa Ginoo. Daghan pa naa diri si Nanay Dalding. Naa diri si Nanay. So, palihog sa kutindog nay, kay wala sila kailan nimo nay. Muna si Nanay Dalding. Alding, no? Okay, thank you kayo nay. Si Nanay, pwede na kamo lingkod nay. Pwede gyud siyang morason nga di ko mo simbaron. Nga naman, tiguang nako, plus naa siya dako kayong hubag sa likod, nag-infection na siya. Pero kay maon lagi ang iyang kalipay namang gyud ning mosimba. Atong batanon pa ka sigsimba nya tigulang ni biya kas Ginoo. Pero nindot kayo kananay nga storyas iyang kinabuhi. Daghan siyang mga anak. But siya lang gyud tawo nakiglakaw sa Ginoo. Unya salamat po kus kinabuhi ni Ate Los nga mo taway magbisita, magkumusta, magatiman og unsa na si nanay. Bastil na si nanay karon nagdangop sa Ginoo. Nya gidala ni siya siyang anak. Dala ko no siya tambalan, gibutangan og lana, didto ni grabe. Humana, giingon sa Bible man, wa po siya kabalong dadon siya didto. Kaya ginaram siya, ubanta, naman na. Kaya kung kabalo siya, di siya masugot. Kaya nakabalo na siya nga ang Biblia nag-ingon, ayaw ka magdool sa mga ingon ana. Barangan, espiritista, tambalan, mga unsa na. Kaya kung buhaton ninyo na, mahugawan ka mo. Leviticus 19:31 na siya. So, motong pagbutang og lana, nihubag og ayo. Sulay gani mog supak, basta kay nakabalo na mo sa gisultis pulong sa Ginoo, maglisod gyud ta ana. So, dagan pa kayo nga niya karon nga nay pagsulay, ganiya ka testimony si Kuya Jonel. Testimony pa to ha, someday mawali nag midweek. Ha, bantay gid man ang Kuya Jonel. Na so, testimony siya, grabe sad siya mga giagian sa kinabuhi. And all of us, we encounter trouble in this life. And surely we will experience darkness. But someday you will see greater light. Like what happened to this man. Naatay kangit-ngit kinabuhi. But siguradong si Kristo magpakita gyud sa iyang kahayag diha nimo. Excited na batang maminaw ani? So baybayan lang nato ni because every time si Jesus mag-perform og miracle, somebody will hate Him. And even try to kill Him. And they are the Pharisees, the Sadducees, and the scribes. Sila nga mga manunulat, ekspertos, balaod, sa dihang makita nilang Ginoong maghimog milagro, magplano din sila kung saan pagpatay sa Jesus. Why? Because the person whom kanang wala nimo gi-accept sa imong kinabuhi, bisag unsa ka matarong iyang himuon, maglagot gyud kaniya. Tama? Akong binisayon, klarohon na to. Kanang tawo nga wala nimo gidawat sa imong kinabuhi. Bisag unsa ka matarong ang iyang himuon, maglagot gyud ka. Masinag gyud ka, mapungot gyud ka. And by the way, walay labot ang relihiyon sa atong panagtigom karon. Because nagtigom ta, we gathered here to worship the creator of the universe. The most high God. Walay lain tang gisimba dire. That is why, unsa man kang relihiyon na gikan, padapli na i-check ang imong relationship sa Ginoo. Because look at this man.
The Bible clearly says that since birth he was blind. Pagkahimugso niya, buta na siya daan. Dili niya ma-recognize ang how beautiful the creation is. Dili niya makita na wala siya color, wala yellow, wala green, wala because he was blind. The only color nga naa sa iya, ang iyarang na-recognize is darkness. And you know what? Sa tao, doon na tayo duha kapag kabuta. Like the physical blindness, kanang buta literally ang mata. That's physical. And spiritual blindness, kanang imong mata nakakita, pero buta ka sa kamatuoran. And that is why dubling kahayag ang iyang nakita. Why? Because after Jesus opened his eyes, healed him, so physically he was cured. Nakakita siya. Human siya na ayon ni Jesus. And spiritually, nailhan pag yun niya si Kristo. So, naa siya'y doble nga kahayag nga nadawat sa kinabuhi. And I believe, kita karon may mga problema, unsa na nga struggle, nga trouble, nga problems you have right now, someday, you will experience more lights diha sa Ginoo. Aninduta, excited yung ko ani. Bahala na ning akong maninglis dire. Ha? Sagdi na lamang niya akong in English mga igsoon. Now, basahon ako sa pagbalik, o niya after that, adto na ta didto. Kay maglisod man ko ani because ate consider ang uban, no? Ningon diha, huton sa nakog basa, paminaw pag-ayo, ang nasa gawas, minaw ta, amen? Sige, kanang naa sa gawas, pinakakusog nga praise the Lord ninyo diha. Amen. Magbuhat niya tag building nga di na ta magbulag. Magkuyog na niya ta. Okay. Verse 1, ingon niya, samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad sa iyang pagkahimugso. Verse 2, ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya magtutudlo. Kinsa may nakasala nga natawo man siyang buta, siya ba o ang iyang ginikanan? Verse 3, si Jesus mitubag, ang iyang pagkabuta dili tungod sa iyang mga sala o sa mga sala sa iyang ginikanan. Siya na taong buta aron ang gahom sa Dios ipadayag diha kaniya. Samtang adlaw pa kinahanglang buhaton ta ang mga buhat sa nagpadala kanako kay moabot ang kagabhion og wala nay makatrabaho. Verse 5, samtang ania pa ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan. Verse 6, human siya misulti niini, si Jesus nang luwa sa yuta og naghimog lapok ginamit ang iyang laway. Unya gihidira niya sa lapok ang mata sa tawo. O giingnan lakaw panghilamos sa tubig sa Siloam. Ang Siloam nagkahulugang pinadala. Busa, niglakaw ang tawo og nanghilamos, unya mibalik nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan og ang mga tawo nga nakakita kaniya, nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo, nangutana, dili ba maumang kini ang tawo nga kaniadto kanunay naglingkod og nagpakilimos? May miingon, mao kana, apan ang uban miingon, dili, pareho lamang sila gitsura. Busa ang tawo miingon, ako bitaw. Verse 10, sila nangutana kaniya, nganong makakita ka naman? Verse 11, siya mitubag ang tawo. Nga ginganlag Jesus, naghimog lapok, ug unya gihidid niya, kini sa akong mga mata, og giingnan ako, lakaw ngadto sa Siloam, og panghilamos, busa miadto ako, og nanghilamos. Unya nakakita na ako. Verse 12, sila nangutana, hain naman siya. Wala ako masayod, siya mitubag. Na-familiar ang story? Na-familiar ang story? Unang-una na problema sa imong kinabuhing, wa ka na kinahanglag tawo. Amen? Because this situation tells us that ang iyarag yung pinaka-need is Jesus alone. So kad na tao, gimugna ang kalibutan, wala pa'y taong makaayo, makapaabli og mata nga buta. Bisan gani, pag-ilis og mata, lisod. Na ang problema is, sukad pa since birth, he was blind. Buta na siyang daan, gikas iyang pagkatao, isa-isahin na natin. Dara. So, balik ta sa verse 1. Ako na ni isa-isahon na rin makasabot ag ayo. Mga batanon, paminaw mo kayo. Because you think
kanang imo karon ka, my love, my dear, my mao na gyud na, pero wa man gyud ka kabalo because we are blind. Someday inig-ingana na nimo, inig-open na nimo sa veil, sa bilo. Ingon na ka, this is now the bones of my bones and the flesh of my flesh. Naabli na ang imong mata nga mao jud na siya. Pero sa pagkakaroon di pa ka sure oy. Daghang pantuig manglabay. Magkaroon na ita so paminaw kita og ayo. Ingon siya, as he was passing by, naglakaw siya. He saw a man blind from birth. Something like you have this kind of problem nga since birth na animo. What is that sin? Since birth. Naasad tayo problema, pareho ani niya, nga sukad sa atong pagkatao, naan na ning problema ha. And we try to find cure. Nangita tag, kinsay mo ayo nako, kinsay makatabang nako, kinsay makatangtang nako aning problema ha. Pareha ani, since birth he was blind. Buta siya. And walay tao nga natawo nga paggawas niya sa iyahang taguangkan, kambalo na dayon siya sa kamatuoran. Because all of us were blind since birth. But Jesus opened our eyes and we see the truth and we see the light and we receive life. Sa diyang giablihan sa Diyos ang atuang mga mata, nakakita tas kamatuoran. Paminawan eh. Shh, paminaw mo ha? Kay usahay, lami rabag yung paminawon ng mga kanang naay mga chismis. Kaning pulong sa Ginoo. Katulugon na kayo. Okay, minaw sa ta. So his disciple questioned him. Rabbi means teacher. Ang iyang tinunan ng utana kaniya magtutudlo o rabbi. Rabbi, yung saan na pagbasa. Who sinned? This man or his parents? That he was born blind. Because literally, pag kaniadto, katawhan sila sa Diyos. Katawhan sila sa Diyos. So means, perfect sila. Pagka na ay natao nilang nagka-problema, something wrong sa nahitabos ng labay nga natunglo siya. Nakasinabot ha? Nakasinabot ha? Nga naman yung natao nga buta. Maybe he was cursed or his parents kanang naa sila gihimo nga sayop. Mauning natunglo. So nangutana sila ni Jesus. He said, Jesus, kinsay salaan? Kinsay nakasala? Sila nga parents or siya? And the answer of Jesus is the answer of all our question in this life. Tanawa ra kunig unsay tubag ni Jesus in verse 3, tanawa. Jesus said, neither this man nor his parents, dili siya or ang iyang ginikanan ang nakasala. This came about so that God's works might be displayed in him. Hala, kinsa may nakasala? Si Milyone o si Tiyone? Nga naman. Kinsa may nakasala? Ano karon? Si Divine or si Kuya Dan? Nga naingani man. And kinsa may nakasala? Karon? Si Jonas or si Keziah? Kisa may nakasalaan ni karon si Manilin, si Pining. Kinsa may nakasala. Nganong naaman sila ani nga problema? Nganong naa sila ani nga balatian? Nganong naa sila nga struggle sila? They're having troubles. They're having this terrible trials in this life. Ngano man kisay nakasalaan eh. And Jesus answered, amazing kayo. Ningos Jesus. Neither the man or his parents commit sin. But it happened, natawo siyang buta arong ikapadayag ang gahom sa Diyos. Sultian ka na ako, kung wala kay sakit, di kakatilaw kaayuhan sa Ginoo. Because we know, nga dili katong kanang physically fit, physically well, who needs a doctor? But those mga katawhan nga they have this terrible disease or kanang mga sakit, they need specialist.
Nanginahanglan sila. And listen to this. This blind man since birth, ibutang nato 40 years. Just for example, no? 40 years ang iyang edad. Since birth, buta siya. And dili niya ma-recognize, ma-appreciate how wonderful the creation was. The creation is. Why? Kay buta siya. Di yun niya, ay, ninduta, gina. And sometimes kita sa itong kinabuhi, makakita ta, pero sige tang ka-complain, mautang man yung kinabuhi. Mautang, kinabuhi. And try to compare yourself and this man, since birth, he was blind. And instead of saying, thank you, Lord, praise you, Lord, imbis magpasalamas, Ginoo, nag-complain. Mautang, kinabuhi. Ay, mang nakasilingan, mang kagulab. Nakamigo ba yung kagdaoton ko kayo? Diba? Masita complain. But, if sabto ni mo kayo, we are blessed. Nasi mong tapat, uyugay ni, you are blessed. Sige, gunite ba niya, uyugay na, you are blessed. Nakay panalangin. Gi-bless ka o gayos, Ginoo. And you know what? Ang problema lang nato, di ka kakita sa mga maayong butang agihimos ni Lord. Kung spiritually you are blind, you will never see the good things that God has done in your life if you are spiritually blind. You understand? Di ka kakitaon sa kanindot ng ipanghimo ni Lord sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, sa imong career, sa imong negosyo, kung spiritually buta ka. Because this person who are spiritually blind will never appreciate all these things that God has done in their life. Di ni sila maka-appreciate. Bisan paghatagan ni grado nga 110, mag-uul na gyapon ni, di mo yung thank you, Lord. Third year na kasunod. Napa mo diha? Bisan pagtagaan ni mo ni grado nga 120, di mo yung thank you, Lord, sa kaalam ng imong gihatag. Sige gyapon ni kagoon. And amazing kayo ang tubag ni Jesus. He said that dili yang parents, dili siya ang nakasala. But it's just happened so that the power of God ma-display ani diha niya. Nasabtan na to? And that is why you have problem. Nakay trouble. But magbantay sabta kay we have man-made trouble in this life. Huh? Ayaw sa kuya-buya, pag kuya-buya, nabuntes. Nga nung gingani magkuni mo, Lord. Ikaw kahimo, anak, si Lord, imong pasangilan. And that's man-made trouble. This came about so that God's work might be displayed in Him. Now, kinsa din gusto nga sa imong kinabuhi i-display ang gahom sa Ginoo, isang kamot. Every one of us wants that God will display His power in our lives. Pero masakit ka, nga anong ningananim ako, i-display ka niya ang power ni Lord. Hello? Kung gigutom ka, nakas kawala doon, nang grabing kawala doon, that's the opportunity that you will see the work of God. Makita ni mo nga namuhat si Lord. Muhilak mo dahin ka, marag way paglaom. Nya, ipaybalo dayon sa tanan, nga nakay problema, ang kabalo mo. Lonely table just for one. Amen? Mga asawa na may problema sa iyong bana. And, mga bana na may problema sa iyong asawa mo, nang munganta na laman mo, video kihan. Please release me, let me go. Mauna resulta sa inyong desisyon kaniadto nga, akin ka na lang, akin ka na lang. Bisag di yun may kabubutos, Ginoo. Akin ka na lang, akin ka na lang. Wala, no? Yung mga masakitan, magmaoy na dayon. Uy, naapa mo?
Hunat tarba ko dire, pantay mo ron. So, i-display ang gahom ni Lord. So, kung naa kay problema, o naa ka karon sa trials nimo, lisod imong kinabuhi, way nakasabot nimo, bisan ikaw naglibog na nimo, don't worry. It's about time that God will display His power in you. His favor. But listen to this, paminaw sa ugayo ha? Kay most of the time, now, ang tao, pinapaniwala ng dyablo na wala ka ng kagalingan, na hindi ka nagagaling, lalo na 38 katuig na kang paralyzed, or since birth ni mong buta ka. So ang gidugayon sa imong problema, ang gidugayon sa imong balatian, ang gidugayon sa imong struggles kinabuhi, musulay og convince nimo, musulay og patuo nimo, nga di nagyug ka maayo. Ba't kinsa maimong paminawon? Ang balatian nimong dugay na kayong moingong di nagyug ka maayo, or ang Ginoong nag-ingong ayohon ka nako? And that is why it is our choice to believe God or to believe lies. Because even if you are spiritually or physically blind since birth, that's lie. When you come to Jesus and kneel before Him and God, tabangi ko Ginoo. You know, kaninga church, ang gipugas ani nga church, ang investment ani nga church is luha sa mga pagampo. And that is why butang-butangan ni daoton ni bisan pag unsaon ni daot, bahala pa sa ninyo. We don't entertain any butang-butang pagpangdaot nganuman ang atong gitagad ang Ginoo og ang iyang pulong. Kanya-kanya ra na, sige daot ra mo diha. Total, ang ebidensya, kinabuhi mang mabag-os pulong sa Ginoo. Pastor, dugay na lagi na siya simba, wa man nabag-o. Na may dugay pong trabaho ni Lord. Saan mo na ron? Basig bato na sila, di na kahoy. Kung kahoy na, dali rin ang i-shape ni Lord. Pero kung bato, masuhon mong gina ni Lord. Okay, napa mo? So, next verse 4, tanawa. Glami na taron ani. We must do the work of Him who sent me while it is day. Night is coming when no one can work. Ala, pastor, ano na? Kinahanglang buhaton nato ang buhat sa nagpadala kanako, because moabot ang kagabion nga di natakatrabaho. Samtang napakas mayong panglawas, makadungog pa ka, makakita, makasulti, pangalagad sa Diyos, trabaho para malipay ang Diyos. Kay moabot ang time, lugos na ka makakita, tulo na imuhang tiil, nga na ka maglakaw. Lugos na ka makadungog, lugos na ka makasulti. Imagine ako no si pastor, musaka dire sa pulpit niya, gasungkod na. Kisa nang putong na eyeglass? Wa na ko kitang na eyeglass? Imagine ako no, musaka si pastor ni pulpit yun. Mayong budsag mga Isos. Atong abrihan ang atong pulong sa Ginoo. Kuha na, terminal na. Nakabayad na og nananay ticket. Nananay terminal fee, nibayad na. Terminal, padong na siya mo biyahe. Salop na, padong na kagabion mo, nagipasabot sa itong Ginoo. Samtang buhi, patama narbaho, tama, ngalagad, tas Ginoo. Dauton ka, labutang-butangan ka, pasag di, wala sila'y labot sa imong ganti sa Ginoo. Ano magtagad man kaniyang siya'y kabayad sa imong kuryente? Oh my goodness. Pangalagad mo sa Ginoo. Samtang adlaw pa kay moabot ang kagabion. Kanang balatian, kagabion na. Kanang grabing kawaladon, kagabion na. Kanang mahagbong ka sa sala, kagabion na. Munang samtang adlaw pa, dasig pa ka, lipay ka, puno sa gugma, pangalagad sa Diyos. Munang isultis na itong Ginoo, maabot yun ang kagabion, nga di na takatrabaho. Si Nanay Alding, niya siya nagpangalagad sa Ginoo. Nga naman, ikaw ag ako ni atang pagpangalagad sa Diyos. Nga naman, samtang buhi pa ta. Mangalagad tas Ginoo. Next verse. Ingon ang verse 5.
As long as I am in the world, this is it. I am the light of the world. Now look at how beautiful the creation is. Mato kag Chocolate Hills. Lakaw dito, walay bulan, run out. Oh, ninduta chocolate, oh, nindut. Bisan pag-unsa ka nindut, and you even the 7 wonders of the world. I tell you, dili na 7 wonders of the world. That's 8 wonders of the world. Ang number 8 na, nagwali. Waka gets. Okay? Pasayluan na gyud ko, Lord. So, ingon siya, I am the light. It means that for this person na blind since birth, dili niya ma-appreciate ang creation because he is blind. Di niya makita. But ang tinuod nga kahayag, dili ang adlaw, si Jesus niabot sa iyang kinabuhi. So dili niya ma-appreciate, like you and me. Even how beautiful Lourdes is. Tanawan ng Lourdes, kinanindutan, no? Napay, masimhot ni mga, ay, praise God. Kabalo ka, gamhanan kay si Lord, balance kay si Lord. Ang tanom, di siya mo suyop og oxygen kay mamatay siya. In fact, iyang i-release ang oxygen nga naa niya. Kita mga tao, di ta mo hanggap og carbon dioxide kay tibihon ta. Atong ilabay ang carbon dioxide. Awa, kabalo na mo. Ilabay na to, ang baho. Og mauna siya ang gikinahanglan sa tanom nga mabuhi. See? Kisa naghimo ana, si Lord. Bisag unsa ka bright ang tawo, dili kay imbento ingana nga process. Kana nga mga cycle. Amen, sa science, gatuon ta. And according to Charles Darwin, in the beginning, there was big, huge of nothing. Sa Bisaya pa, sa sinugdanan doon ay dako kayong wala. And because of the loss of gravity, tungod sa taas kayong panahon, the creation decided itself to be made. Boom! Big Bang Theory. Nitungha na dayon ka. No, it's not. The Bible is more science than Charles Darwin. Because the Bible says, in the beginning, there was a designer, there was the creator, and you and me namugna. So muna is science. In the beginning, God created the heaven and earth. Nga mo tuo ka, inon ka, that in the beginning were Homo sapiens, Homo erectus, Homo javanins. Usap tayo mga ngalan na to, ban? And they said that we came from monkey. There was this single bacteria in a very perfect place, and suddenly there was a light of ignition. Nabuhi. Ang kini single nga bacteria ni duha. Unya nahimo na siyang manok, nahimo na tanang kahoy, nahimo tanang sabot, nahimo na tanang unggoy, nahimong tawo. Imagine na. And muna sila yung mga panghuna-huna sa mga taong wala miila og Diyos. And that is why si Charles Darwin, before he died, Charles Darwin said, I'm sorry, Lord, that was only my assumption. Kasabaw mo, assumption? Bana-bana ra ba? Tagna-tagna. Because in you, sulod nimo, na atay gitawag og DNA and RNA. And ang DNA sa tao di magmatch. Bisag how billion man tanin rin na puyo in a population sa kalibutan? We're billion. Pero di na magmatch og DNA. Unsa pa ka imong DNA og DNA sa unggoy? Bahala na kuning atong itsura galain-lain, basta kay tawo lagi ta. Amen. Tanaw na sumutapad, guwang pa kayo. Pero ayaw kataw ha? Kay tinuod ba na? He said, I am. Shh. Ayaw mo to, girls. Ayaw mo to anang kantahan dayon mo anang imuhang uyab diha. Moingon dayo, nagkakulay ang buhay ko dahil sa iyo. Perting hilasa, ma'am. Oy.
You know, kining tanan nga colors. We see the different colors, right? Kung wala ang light, walay bisan usa ka color nga imong ma-recognize. Nakita na to? And without Jesus in this life, you will never recognize or appreciate how colorful life is. Di ka kakita, ana. Sabta na lang niya kung dila ang ama, bitik. He said that as long as I am, kinsa na nga I am, si pastor, si padre, ang simbahan, si Jesus, ingon siya, as long as I am in the world. Kisay taga Jupiter, wa mo'y labot sa giingnan ni Jesus. You want to leave Mars? Asa mo gusto mong puyo? Ito, Mercury. Now imagine, mga igsoon, God perfectly kanang sees the details of your life. Nakita sa Ginoo ang kinatibuk, ang detalye sa imong kinabuhi, bisan aning takna. And you know how big is the creation is? Gawa si Lord sa tibuok kabuhatan. Now, naatay gitawag og universe. Nga na diha ang tanang mga tanan nga imong makita sa kalangitan, gitawag siya universe. Sulod sa universe, dunay daghan kaayong galaxy. And sulod sa galaxy, kanang mga galaxy, usa ni ana gitawag og Milky Way. The Milky Way. Milky Way. Sulod sa Milky Way, daghan kaayo ang gitawag og system. Mga hutong sa mga stars. System. And one of that system is solar system. Sa solar system, there were 9 planets and moons and stars and night. Bulan, adlaw. And you are in the 3rd planet. Tama ba ko? Natas ikatulo? Kinsa ningong ikaduha na taron kay bay inita na. We're on the 3rd planet called Earth. And in the planet Earth, we have 7 continents. And in 7 continents, we are in Asia. And in Asia, there were hundreds of nations. Naakas Pilipinas. Sa Pilipinas, naakas Visayas. Sa Visayas, niakas Bohol. Sa Bohol, naakas Lourdes. Sa Lourdes, naglingkod ka diya karon. Nakitaan ka sa Diyos. And that is why dili nimo ma-prove nga walay Dios kinabuhi, because ang creation ug ikaw mismo gibuhat sa usa ka maalamong designer. Dunay 5 ka pangutanas kinabuhi. Is that who am I? Where did I come from? Where will I go? Is there any purpose in this life? Where this history going? Asa ni padung ning istorya sa kinabuhi, sa kalibutan? And these 5 questions, you cannot answer this based on the earthly bound level sa imong knowledge. Naginahanglan tag Bible. Naginahanglan tag pulong sa Dios aron ma-answer nato ang 5. And ang tanang tubag naa dinhi. Sa mga tawo ngay basa-basag Bible, galibog pa na. Kanang nas imong tapad, sikha inang ayaw palibog-libog. He said, I am the light of this world. And every one of us, since birth, we're born blind. Spiritually, since birth, we're sinners. All of us. And we need the light of life. Kahayag sa kinabuhi, atong gikinahanglan. Because that light of life will forgive our sins. And ang pinakabaga nga kangit-ngit sa kinabuhi, the most, kanang pinaka-thick, o sa pa'y makuhanin mo, anak, no? Nga darkness sa kinabuhi, mga igsoon, walay lain, is sin. Muna yung pinakabaga nga kangit-ngit. Next verse. Ingon ang verse 6. After he said these things, he spit on the ground. Now listen to this, because na materials nga gigamit sa Lord. Nang luwa siya sa yuta. Made some mud from the saliva and spread the mud in his eyes. It's like, nang luwa siya sa yuta, sa ground, and then giumol niya ang lapok. So na materials nga gigamit si Lord. His saliva and the mud.
His saliva and the mud. Naiduha. And you know what? Sa ato karong kapanahonan, ang pulong sa Dios o ang tao ang gamito ni Lord. The Word of God and you. Because His saliva is the Word of God and you are the mud. We're created from the mud. And God will use you to bless others. And God will use you to extend the lights to others. Gamiton kas Ginoo aron kahayag maabot sa uban. Ikaw ug ang pulong sa Dios. So He uses saliva mixed with mud. Gibutang niya sa mata sa tao. And what happened? Ingon ang verse 7. Naay command. This is the command. He said, go! Everybody say, go! Everybody say, go! Muna ang una niyang sugo, go. So, the word is here, and you are available, go. Naana ka, naana ang word. Naana ka ni nga mad, ka ni nga person, and then naana ng pulong. Ang nagagikan sa baba sa Diyos. That's represent the saliva of God. That's the word of God. Ang represent sa mad, ikaw ug ako, sa lapok. And ingon siya, go. Kapuya, rabagining go. No? Samot ng moingon ko ron. Unya na lang siguro, no? Naay jam ron sa mga batanon dito sa Panglao. So, welcome ang kinsay ganahang mo uban. No? Kay na naman pa masakyan ra. Pagdala lang mo pangbasa. Pangbasa. Laon si pangbasa uban ko. No, tuwa na. Go. He told him, go. Wash in the pool called Siloam. Saan na pagbasa Siloam? It's up to you. Bahala mo diha. Naana ang laway ug ang lapok nga gimix sa iyang mata, giingnan siya, lakaw sa Siloam og panghilamos. Now, before we will continue, what is Siloam means? Tanawa ha? Siloam means sent. The word Siloam means sent. Gipadala. And we know, sa atong kinabuhi parang mahinlo ta, makapanghilamos, tas pulong sa Diyos, walay laing gipadala kundili si Jesus Christ. Unsa isugo, lakaw, ngadto Siloam, sa gipadala. Ikaw ug ako sa atong kahugawan, duol tas Ginoo. Okay? Siya ang Siloam sa atong kinabuhi. Nga every time mahugawan ta sa sala, adto taniya mo basa manghilamos tas iyang pulong manghayo tagpasaylo. Nasabtan na to? So he left. So, command plus obedient. No, the problem is blind siya. So ang solution is command plus obedient equals miracle. What's his problem? He was blind. Ang muna yung problema, buta siya. Then unsay formula? Command plus obey equals miracle. Sugo, dugangi, ug tuman equals milagro. Nakuha na to? Lord, tagay kong bugas. Nagkapundor kasi yung balay, mahagbungan kada ko sa kasako, lapo sa sin. Pusa ka. So, naatay buhaton, go. Nakuha na to? So wash, and he left and washed and came back, what? Pagbalik niya, makakita na siya. Amen? Kisay nag-excited na din nga, next Sunday, nagbalik na nato, sulbad na imong problema. Gusto mo, ana? Pero di po gusto mo, ari sa tubangang pasalamat. Nabi ito, naghila ko, Lord, problema, Ginoo, please. Pagpasalamat na, nasulbad na ang problema. Maulaw ta, sila ra maulaw ta. Isuda ang mga taong ingan eh. Next verse. Ingan ang verse 8. His neighbors and those who formerly had seen him as a beggar said, isn't this man who sat begging?
Kini mga tao, kaniyatong nakakita nga, lingkod pa siya nagpakilimos, nangatingala. They're like, Brad, familiar. Di ba? They're amazed. Natingala sila. And you know what? Sa una, kabalo ang mga tao, tibok Lourdes, tibok Tagbilaran, ug unsa kang pagkategre. But sa dihang nakita na nimo ang Ginoo sa kinabuhi na kay pulong niya, napuno kas iyang gugma, napuno kas iyang mga saad. And nag-start nimong na-enjoy ang imong life. Moingon na silang, di pa mo nagkatong maestras grade 6 nga, manggukod og tubo, batugas manok. Di ba mauna katong kagawad sa unang plahubo kayo nga, sugarol nga, murag tawos karang 5 pesos? Di ba mauna nagsauna ka, sige ra kasugal? Di ba mauna batanuna katong nangasar sa illegal nga swertres nga, taon-taon na madakpan? Di ba mauna natawanan kinabadlungan ang tanan di sa among barangay, nag-ampo nga mamatay na na? So, nakita nila kinsa ka sa una. That is why huna-huna kayo nga karon na nakas Ginoo nya makitan gyapon kanila nga ang imong binuhatan huwag na bago. Sa matingala sila? Mayroon to magkagana-ana lang simbahan tanawan lang sa kuan ni samot man lagi. Mana gitudlo si pastor? Ya og maigo ra batag wali kay di namo. Nyamutan-aw ni pastor mo ingana na. Katong di ka klaro sa akong kilay o sa akong mata. Pag tan-aw ni pastor ka na igugwali. Grabe, ang itom nga mata, mulantaw sa ilawom sa right side, unya mutuyok, ibabaw sa Unsay tawag ana? Musulibat, na diri sa toa? Unsa man sa English? We will try to ask them. Can you ask them? Unsa nang inganang mo murag tan-aw nga murag nakaminos og tawo? Balik sa ta. Ang mga taong nakakita kaniya, they were amazed. This is the story. Nakita nila ang detalye siyang kinabuhi. He was a beggar. He kept on, he used to sit down in front of the gateway diya sa templo and asking alms. Piso, Brad. Piso. Nakita po ang dawatos ginotong pagsimba, magbuhat ng maayong. Oh, dara, Lord, na, nakahatag na ko. Ang kasagaran, makililimos, ibutang at pang simbahan. But if ever naana nato dire ato na dire sa atubangan palingkuron, hatagan nato na og unsay naa nato og natay bugas toy hatag. Nga naibutang man nimo sa gawas. Nga kadto siya nga naay kapansanan og ikaw pareho mamong gipakamatyan og higugma sa Dios. Naa pa mo? Naiuban dire ga imagine na og sayuti, kalbasa, munggo gitunuan tangag luya butangan og tanglad niya gasugba na dito pinikas bulad tanawa ragot mo katawa lagi na ha gaya na magwali ay tingala doon na ba mo yung mga silingan nga mo ingong gabi na bag-o jud siya orang inyong mga silingan sa na sila uy mga Kristohanon mga na sila grabe kang sige na magsininggitay. Mga animal o pisti, mangyapoy pang singgit. Amen? O kamo, naas inyong trabaho. I know, dagang mga kabataan nga naa sa church. Nagtuo kang naa sila sa eskwelahan, pero tuwa sila sa computeran. Ala na, dalibay na sa likod ba? Dalibay. Animal, buka dalia ba? Kuso kay mamalikas, pero naa sa church, ini ka Sunday. Sa batanan, mga bagag na wong. Di ra ako nakasala rong adlaw, pil mo. Nga na, bitaw. Okay, mga asawang manuok pagbana. Oh, pagbantay mo na.
Kay kusog po na kayong mubayos ka mo, dalaygon ka. Pag ulis balay, tukon ang bana. Amen? Kaming mga bana, kabalo mo kung sinaana mo, ang pinaka number 1 yung karakter sa mga bana, luoran. Muhilom na nagkalit. Niya. Mga unata, nadigid mo tingog. Hulato na, mulakaw ka. Nya human na kagkauno, muagi na ka, musulod na ka sa sala. Mutuyok na sa porch. Muagi sportahan kusina, di mo kaon siya. Di makitagbo! That's the problem. So those people who see his life formerly, his neighbors and those who formerly had seen him as a beggar said, "Isn't this man who sat and begged?" Kisa man yung tawanan ni, mo ni. And tanawa on sa reaction sa uban. In verse 9, tanawa ang verse 9. In verse 9, some said, he's the one, siya to. And others said, no, parihura na sila dakway. Mura na, kaluk alike. Dinas, Pastor Jonas, si Jonas na. And he keeps saying, I am the one. So, parang di maglibog ang tao, klaro ha! Unsa day ka, bonagin? Di manggot, simbar ako. Unsa day ka? Kaya ang mga taong gud gawna-una kanang born again relihiyon. Sa pagkatinuod lang, pwedeng ang pastor nagwali pero wa pa na born again. Buot gipasabot, makita sa mga taong hinlo siya, pero kung siya na nagpakasala. So born again na siya, dili. Dili. O sa mga Seventh-day Adventist ko, pastor. Sa tanang adlaw Sabado, kasimba ba ka? Wa po. O di ka Seventh-day Adventist. Inga na raman na. Pag moingon manggod ka, bisan kining pangulos mga reliyon, nem og Nicodemus ni Anthony Jesus sa kagabion, og niingon siyang unsaon man ako para makasulod ko sa gingarian sa langit. Giingnan sa Jesus, unless you will be born again, you cannot enter the kingdom of God. Unsay but gipasabot? Matawo ka sa Espiritu. Unsa man eh? Natawo man ka nga tawhanon makasasala, matawo ka sa Espiritu nga di na magsunod sa pagkatawhanon kundi magsunod na sa Espiritu Santo. Og magkinabuhi sa iyang mga pulong, maunay born again. Born again baya ko mao ba? Aso lagi mong ilong. Na budget niyang nakatagba ba pastor? Ako sa una, kadua ko na baptize, born again sad ko. Ha? Murag ko na taana, nagkasumpaki na tadiha. Because ang tinuod nga gipuy-an sa Espiritu sa Ginoo, kinahanglang mangmusunod sa mga kasuguan sa Dios. Those who accept the Lord Jesus Christ have power. They have power, they receive God's power, the sonship of God na sila, anak na sila sa Ginoo. So, ang uban ningong mauna siya, ang uban ningong dili man, siya na mismo ningon, ako bitaw. Kinahanglan ang kada usa nato diri mosultig unsay gibuhat sa Ginoo diri nato. We understand? Understood? Kana, good. Aya, verse 10, tanawa, John chapter 9 verse 10. Therefore they asked him, then how were your eyes were open? Ando na, nangutana. Christian, paminaw. Tanan nga nakadungog aning tinguga mo ingong naminaw pa ko pastor. Sige ko no, ang naminaw pa ko pastor. Muabot ang panahon nga naay mangutana nimo. Ano mo simba lagi ka dito? Sa may tubag, bot ka, kagapakaon? Nganong dili na lagi mo mutuog mga ingon ani, dili na lagi ka mutuog ing ani, nganong dili lagi ni pwede sinyo, nganong bawal. Sa may tubag. Because everyone will ask you. Of course. Kabalo ka nga, no? You know why? Because in your past, they know the details of your life in the past. And it's like they're amazed. Like, bago. What happened? Diba? And make sure you have something written in this book to answer. Daga mga Christian karon ignorantes Biblia. Tagpulo nakatuig nagsimba, tagsiyam,
Wa kabalog asa pangitaw ng Mateo. When pastor says, okay, let's open our Bible in the book of Matthew, tuala yon sa Genesis, asa maning Mateo, ha? Na may silingang Mateo, di Brad? So, the people asked him, giunsa man nila nga karon nakakita na ka, how then? Then how were your eyes were open? How did you stop the kanang imuha nga pagka drunkard, ang imo mga vices, ang imo nga sala, kana giunsa nimo? Niundang ra ko kay di na mo sugod akong asawa. Di gyud ka kaundang. Moundang ra kas nanguyab pa ka. Inigminyo na mo doble na imong bisyo. But you know what? Ang iyang answer, listen to this. If somebody will ask you, what happened to you? Why are you kanang palunli-lunli na ka? Kasi ito na, joy, kill joy. Why are you not associating with us? You're not, kanang di na ka mo bisyo, di na ka mag-drugs, di na. Why? Somebody will ask you. Nakay itubag. Kinsay imong itubag, di ka mo yung akong bana, akong anak, di na ko paimnon. Ingon si doktor, bawal na ako ni. Ang imong itubag, di aras verse 11. And this is how we answer for those people who kanang mangutana kabahin sa atong pagtuo. In verse 11, he answered, the man named Jonas. Tanawa sa inyong Bible ba? Basig, Jonas din nakabutang. And there is no other name that every knee will bow and every tongue confess that He is the King of Kings and the Lord of Lords. He said, because of this man named, tungod ani nga taong gitawag og si Wilson, tungod ani taong gitawag og si Jimmer, because of this man named John. No, his answers, tanawa is clear. Tanawa. The man called Jesus, made mad. Alam niya kung unsay gibuhat sa Ginoo. Spread on it, on my eyes. Gibutang sa akong mata. And you know what? Di ara ang mad nga gigamit. Naitawo nga gikan sa lapo kani nga mad. This mad, and this is the kanang saliva, the laway sa Ginoo. Aron ikaw, kitang tanan, our eyes will be open. He needs you as mad. And this word as the saliva. Gamito ni Lord. And iya kang isent, iya kang ipadala. He will say, go. You have my word. And you are the mad. I made you. I designed you for this purpose. Go. Buhatan na ni. Detailed kay nang gisulti. Naghimo siya and said, go to Siloam and wash. So when I went and I washed, I received my sight. Diretso ang tubag niya kung kita pangutanon. Ngano laging di ka mamista? Ngano laging di nakamutuo ang mga tuo-tuo? Yahay mangguta. Ngana ra ka? Wag yo'y klarong ikasulti, pulong sa Ginoo. Nganon lagi nga ka nang bawal man ninyo ng muduol o mga tambalan. Kung manggod, nas Bible. Di yung kakasultig, nag-ingon ng Ginoo sa mga Israelita sa Leviticus 19:31. Ayaw ka magduol sa mga tambalan, sa mga espiritista, ni bisan sa kay muduol ka mo, mahugawan ka mo. Kung mahugawan ka mo, isalikway ko ka mo. See? Mo si nanay, taon, kung siya, uban rapod siya. Pagbutang sa lanab, may hubag na hinuog sa mo. Sultian lang jud mo na ako, duol jud mo sa Ginoo. Dangop gito. Pastor, di na ba may pwedeng magpa-hostel? Lakaw, pa-hospital. And kung mao na ipaagis Ginoo, dili ang balatian ang problema, kundi imong pagtuo sa kawaladon. Then si Lord may mag-provide sa tanan. And you will know nga, okay ra day. Because ang Ginoo ray maghatag. Ingon ang akong papa, kung maghuwam tag 2,000, lisod nang magpahuwam.
ng mga tao. Pero sa dihang muluhod lang ka, magpahilak lagi kas Ginoo, mangayas Ginoo. Na gamiton si Lord, doble-doble pa. Nahappen ni sa amo. Unsa naman niya akong sinultian. Nahitabo ni sa amo. So iyang gisulti unsay nahitabo niya. This man named Jesus. Nagluwa sa lapo and nagkuha siya sa mud, iyang giumol. And he put it in my eyes and said, "Go and wash your face." So, kay sugo niya, kabalo mo mga igsoon, nindot biya kayong ugon sa gisulti dire imong himuon. Kay mao na ang solved problema. Ningos Pedro, Lord, for the whole night, we went fishing. Butiti lang yun. Bisag usawa, yun may kakuha, Lord. But because you say so, Brad, let's go. See? Exactly. Pareho ni sila. Kay niingon man siya nako, go and wash your face. Usahay ang kasulbaras problema, magsugod sa paghinlo. So kung na kay problema, Lord, pasaylo ako, nakasala ang tingali ko nimo. Salamat, Lord, ngayon mo kong gipasaylo, Ginoo. Now, tanduga ang akong lawas, maayo ko. Tanduga akong anak, maayo siya. Ingana, magsugod sa pagpanghinlo. Because many people came to Jesus and kneel down and pray and cry. But they don't receive what they are asking. Nga naman, iduol sila sa Ginoo nga hugaw. So nang hinlo siya. After that, nakakita siya. Next verse. We're done. Where is he? Sang tubag, where is he? They asked, I don't know, he said. So mga tao nakakita sa kasulbaras imong problema, mangutana sila, kiunsa man imong nasinaw, imong nawong. Di, boysin lang boysin. Wala ni, gwapa lagi ka, munggol to, katong ito mga baga ba, munggol to. Mangutana gina sila sa imong naunsa ka. Nganong ni ngani lagi ka? Sorry. Mangutana na sila. Kiunsa ni mo to? Sa una bitaw maldita kay ka, karon lagi kay smiling na kay ka. Tawanan na lagi kag nawong ron. Hello? Naay mga tawong mangutana nimo. Make sure nga ang imong itubag nila detalyado. Kinahanglang nakabalo ka what is written in here. So that when someone ask you or come to you and magpakisayod sa imong pagtuo, you will answer them with details answer. Detalyadong tubag, insakto, haom nga tubag, kana nakasulat dinhi. And no one would say nga, gibawalan mo sa imong religion. Why? Because your religion has Bible and read the Bible. Kining akong gisulti nimo, gisulti diha. Now listen to this. For the sake of our time, during this time, the Pharisees were very angry. They were like planning. Nangita silag panahon. Gahimo silag plano. Nga ilang patyon si Jesus. As I said, when you are not accepted to that man, even your good deeds, mahimo gihapong dautan ka para nila. Nakuha na to? And gipatawag na ang ginikanan, the parents, and they were investigating himos like investigation, and then, is it your son? Is it really that he was born blind? They said, yes. And what happened? Nga nakakita na siya. And the parents said, ask him. Because he knows. Gulang na siya. Ningon ang Biblia, ila tong gisulti kay nahadlok silang papahawaon sa sinaguga. Nimo ingon unya nimo. You know what? A synagogue is a organization sa mga relihiyosong tao. Like dihang dapita, himuon ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo, is ang simbahan mismo, ang kapunungan.
And kompleto na siya benepisyo. For example, sa ato karon natay mga dayong, ini kamatay nimo, serbisan kay nga na mga unsa pa na diha. And ang ginikanan ni ining maong buta, niingon siya, sila ray pangutan kay dako naman siya. Nganuman, mahadlok sila tangtangon sa organisasyon. Palagputon sila og di na ilhon nga sakop sa synagogue. Mo punigig panggamit nga panghadlok karon na simba-simba ka diha, di na kay lubong, di na ka kuanon, di na ka. Mauni ang gigamit nga panghadlok. It's a puwera na ayaw nagtagda. Ang tagda karon ang imong huna-hunaon. Langit bakag impierno asa ka paingon. Makoy labot og milyon na imong lungon pero impierno ka mahagbong na kinaluoyan. So ingon sila pangutan-a siya kay butaman. Dako na siya. Pangutanan na po. Okay, come here, lingkod, balik. Sa unsang hitabua man eh. Since you are born blind, now you see. Ngano na hitabo man eh, sa unsang paagi man eh. Niingon siya. Giing na nabitan mo na ako, di man mamutuo. Si Jesus lagi. Ang ginganlag Jesus, naghimo og lapok, ginamit yung laway, gihidid niya akong mata, gipaato ko si luwam, nang ilamos ko, nakakita na ko. O, mangutana pa mo, kay mauragya pa na ako tubag. Ang gibuhat nila, kadtong ginikanan naa nila, but ang buta kaniadto ilang gipaphagi palagbot. It means, wala na ilhang sakop sa simbahan, wala na ilhang sakop sa sinagoga, wala na benepisyo nga madawat to siya. And then, wala na siya. Alone na siya. Naabli na yung mata, nakakita na siya, alone na siya. And later, nakita sila ni Jesus. And ingon si Jesus, karon nakakita na ka. Nagtuo ka ba sa anak sa tao? Naingon siya, nagtuo. Asa man siya? Siya, nga niya nakigsultis imong atubangan, mao siya. Siguro kung imo ning expound, nahagbong ang iyang duha katuhod. Agas ang iyang luha. Nigako sa tiil sa Ginoo og miingon siya, Ginoo, dili ko deserve nga budawat ani nga kadaugan o kayuhan. Because the Bible says, misimba siya sa Ginoo. Niingon siya, ikaw ang anak sa Diyos og nisimba siya sa Ginoong Hesus. See? It doesn't matter og tangtangon kag asa ka karon nagpasakop. Basta kay siguradong naangkon nimo si Kristo. Now, dera. Ang atong uluhan sa itong pagtuon, ingon, natabunan sa kangit-ngit apan nakakita og dubling kahayag. Ang unang kahayag ay iyang nadawat na abli iyang physical eyes. The second and the most important is, he believed the Lord Jesus Christ as the Son of God, as the light of the world and the light of his life. Now, we're blessed. Because physically, our eyes is open wide and we appreciate the goodness of God. And secondly, the most important one, spiritually, our spiritual eyes were open. And we feel like, I have problem, pero gasayo-sayo ra ka. No? Kanang naay kantang, I can smile at the storm, smile at the storm. Sa Bisaya pa kay nag-ingon, problema akong gipasan, ako rang sayaw-sayawan. Nga naman. Because spiritually and physically, both are open. Naatay dubling kahayag. Ug ang tinuod nga kahayag, mao si Ginoong Hesukristo. Amen? Can we close our eyes? Let's bow our head and let's thank God. Let's pray. Gracious and loving Father, we just want to thank you, Lord, for sending your Son, our Lord Jesus Christ. And He's all our need. We need the answers of all our questions in life and the struggles
and all these troubles and problems. Especially since we're born, since we see the things in this life when we were born until now. Nami aning nga problema nga sala Ginoo. This sin has blinded us for long years. We have religion. We have friends. We have blessing. But without you, Jesus, colorful life will never happen in every one of us, oh Lord. Without you, Jesus, we'll never appreciate all the good things you have done. So we just want to thank you that physically we can see how beautiful the creation you have made. Normal lang among pagkinabuhi. But most especially, we thank you, Lord. Nga sa among kahugawan sa kinabuhi, you are Siloam. You are sent to cleanse us, O God. Salamat kayo, Lord. Bisan ka sa ako, kang kaugalingon nga kinabuhi. Ang sa tanan nga niya, mahadlok kami, mag-uol kami. Sa mga panahon, ipadala minimo. Because someone nag-need sa amoa. Salamat, Lord, nga tagahan minimo courage. Parihaning buta nga tao gikan sa iyang pagkaymugso. Nga tao siyang buta aron ang imong gahom ma-display. And we have this problem in our life, in our family, in this church, in this barangay, in this province, in this nation. And all this happened for you to perform miracle. That every Filipino will see, O Lord, your works in this nation. Tanang mga taong nakailan mo, makaibalo sila nga doon ay Ginoo na nagpakawana sa among mga problema. And who cares? Who cares, Lord? Pwede naming ibutang sa gangaan, pwede naming ibutang sa dapita, magpakilimos kami. Who cares? Walay taong nakasabot, walay taong naigugma, walay taong nagpakabana. But you are the Lord who cares for us. You gave your life. Your blood was shed to cleanse us, O Lord, and forgive us. Before we're blind, and now we see, so we'll now receive our lives as we offer it. Ang kinatibukan sa mong kinabuhi among i-offer diya kanimo dawata Ginoo. Maayo man ang among panglawas or dili, musimba minimo, magalagad minimo. Malipayon man may or dili, simbahon ka namo. May problema or wala, simbahon ka namo. Alagaran ka namo. Ihatag namo ang tamong kinabuhi, ang among kusog, ang among gininawa, hangtod mahurot ning tanan, ug wa nami mahatag nimo. Lord, I offer my life, and we offer our lives unto you. Let us all stand. And before you go, offer